adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 6 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto sa 22. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Nakadaig silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.